Maayong adlaw sa tanan. Karong atag naton anta ang giving that pleases the Lord. Ang paghatag nga makapalipay sa ato ang Ginoo. Abi mo, dili tanang paghatag makapalipay sa Dios. Ang uban makapahiubos. Now, karon tunanta ang paghatag nga makapalipay sa ato ang Ginoo. Na si Jesus, nagkaon siya, nagwali siya uban sa mga prominente nga mga tao, uban sa mga Pariseo, ug ginaobserbahan pag-ayo siya sa iyang mga panulti ug sa iyang paglihok. Ingon niya, dayon, when you give a dinner or a banquet, do not invite your friends or your brothers or your relatives or rich neighbors, lest they also invite you in return and you be repaid. But when you give a feast, invite the poor, the crippled, the lame, the blind, and you will be blessed because they cannot repay you. For you will be repaid at the resurrection of the just. Now, nga na Jesus, kung naa ko na kay party, bangkete nga dako, ayaw imbitaha imong mga amigo, imong mga igsoon, imong mga relatives, o mga dato ng mga tao. Nga naman, kay basin sila mo imbita sa imuha pagbalik ug ikaw mabayaran na sa imuhang paghatag ngadto kanila. Now, usa kini ka hyperbole, pagpadako lamang kini. Usa kini ka hyperbole, pag exaggerate lamang kini sa teaching matud pa ni John MacArthur. This is hyperbole or exaggeration, common in Semitic discourse and used for emphasis. Sa study ni John MacArthur, dili gid bot ipasabot nga dili nato imbitaw na nga to mga friends and relatives, ilang gipasulabian kay gusto niya i-emphasize nga kung naa kay gana sa paghatag ay ayaw tong mga tao nga makabayad sa imuhara. Usahay magud no, kita ganahan ta mo imbita mo hatag sa mga tao nga kabalota nga makabayad sila in return. Dili kita mohatag ang mga tao nga ay di man na siya kabalos. Uy, wala man na ginikanan, wala man na trabaho, di na kabalos. Murag way, di ta magka-invest og money sa iya. Kay, man siya pangita nga sakto. Usahay ingon ana kita, pero sayop di ay kita. Ingon ni Jesus, ayaw hinuon gani imbataha ang imong mga friends, relatives, ug rich people. Kay, naturally, kung magparty sila, imbitahon gid kanila. Pagbalik, og mabayran ka sa imong gihatag ngadto kanila. Tungod niya na wala na ka reward madawat pagikan sa langit. Nabayran naman ka. Ang mga tao nga manghihatagon para lang sa mga naay kakayahan nga mabalik og hatag sad. Wala na mo'y reward mabalik, wala na ka mo'y reward nga maangkon pa gikan sa Dios. Human na. Pero ang teaching ni Jesus mo ni but when you give a feast, invite the poor, the crippled, the lame, the blind. Imbitaha ang mga pobre nga mga tao, ang mga crippled, ang mga lame, ang mga may kapansanan, ang mga buta, dili ka baklay, imbitaha ka na sila. Nga naman, mahimo kang bulahan kaayo. Bulahan ka. Nga naman, kay dili man sila kabalos kanimo. Katong mga dili kabalos mo imbitaha. Bulahan ka. Ngano? Kay ang imong amahan nga naa sa langit, mubayad kanimo, puli kanila panahon sa pagkabanhaw sa mga matarong.